Mayong hapon kanatong tanan mga igsoon. Salamat sa Ginoo nga naibalik ka sabta diha sa pagtuon sa pulong sa Dios o sa pagpaminaw sa iyang pulong ug unsay iyang kabubuton alang kanato labi na nining bagong tuig hinaot pa nga kita makaamgo na sa mga leksyon sa kinabuhi nga dili na ta maulipon sa bisan unsang mga butang nga makaulipon kanato diha kamoy makababag sa atong pagtubo, pagkahamtong Kristohanon sa espiritual nga kinabuhi, labi na sa atong pagpangalagad ug pagsimba sa Dios. Karon nga po na migsuon balik ta sa pulong sa Dios akong awhagon ng tanan, atong ablihan ang atong balaang kasulatan sa Roma 6 bersikulo 16 ngadto sa 18. Ako kining uluhan maigsuon og ulipon sa sala o ulipon sa pagsunod. Ulipon sa sala o ulipon sa pagsunod. Mao kini ang pulong sa Dios. Wala ba kamo masayod nga kung itugyan ninyo ang inyong kaugalingon ingon nga mga masinugtanong ulipon ngadto kang bisan kinsa, kamo mga ulipon niya nga inyong ginasugod. Mga ulipon nga iya sa sala nga nagahatod ngadto sa kamatayon o iya sa pagkamasinugtanon nga magahatod ngadto sa pagkamatarong. Apan salamat sa Dios kung kamong mga ulipon kaniadto sa sala karon nahimo na nga sa kinasingkasing mga masinugtanon sa sulundan sa tuluuhan nga niini gitugyan ninyo ang inyong kaugalingon o nga sa paghigawas ninyo gikan sa sala kamo nahimong mga ulipon sa pagkamatarong. Ulipon sa sala o ulipon sa pagkamatarong o pagsunod sa kamatarong. Magampo ta mga igsuon. Amahan namo, salamat nining mga unang adlaw sa bagong tuig nga gitagaan mo kami og dugang kinabuhi, kalig-on kabaskog sa among panlawas diha sa pagpangalagad kanimo nga sa mga mingaging mga adlaw katuigan may Ginoo. Doon na may mga kasaypanan, doon na may kakuwang diha sa among pagsunod pagpangalagad diha kanimo. Hinaot pa nga imong iwagan sa imong pulong ang among dalan, paingon kang Kristo sa among pagkahamtong ug pagkalig-on labi na sa pagkamatarong pagkabalaan. Hinaot pa ang kining unang ang sa among pagtuon ining pulong o hinaot pa nga kini maoy makahatag kanamo og kabaskog diha sa among pagpangalagad ug pagtuman sa imong kabubuton aron kami mahimong imong mga alagad nga mga gimatarong kang Kristo. Mo kini among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Ang mga butang umatang sa pagkamasinugtanon gipakawalay bili sa mga relihiyon karon. Bisan pa usahay gani sa mga Kristohanong tinuod. Now gitawag kini sa uban nga legalismo kon atong hatagan og gibugaton ang pagkamasulundon sa kabubuton sa Dios o sa pulong sa Dios. So pinaagi sa mga pulong ni Pablo, halos dili nato makita kung asa mohunong ang pagpasiugda sa pagkamasinugtanon alang sa mga Kristohano. Dining atong mga bersikulo nga atong gibasa karon, atong gitun-an, doon na tayo duha ka pagpili og usa ka resulta ug unsay atong gustong mahitabo sa atong kinabuhi. Primero, mo sunod ba kita sa sala o mamatay? Mosunod ba kita sa sala unya mamatay? Mao ni atong primero natong tan-awon, asa man ta sunod. Bersikulo 16 nagaingon magsoon, wala ba kamo masayod nga kung itugyan ninyo ang inyong kaugalingon ingon nga mga masinugtanon ulipon ngadto kang bisan kinsa, kamo nga mga ulipon niya nga inyong ginasugod. Nga ulipon nga iya sa sala nga nagahatod ngadto sa kamatayon o iya sa pagkamasinugtanon nga nagahatod ngadto sa pagkamatarong. Asa man
unsa may imong pilion karon nga bag-ong tuig, bag-ong kinabuhi nga gitagaan ta sa Dios og grasya nga mausab nato ang atong mga kinaiya, ang atong mga taras, ang atong mga lakang. Kita usa ka alagad sa usa o sa lain pang uban. Angay nato ning hinumduman na kung hain ta magsunod, maulipon ta usa ta ka alagad. Kung kinsa atong tugutan, kaniya kita iyang kulipon. Na duha ra ka agalon ang atong makita nining kinabuhi. Sala o pagka matarong. Sala o pagka masinugtanon. Sa sala, kini paingon gyud sa kamatayon. O anha mo'y atong buhaton, anha ta diha magpaulipon. Kining pagkaulipon o pagsunod sa sala paingon sa kamatayon, usa ni kadakong kaulawan sa mga Kristohanon sama nato. Naging Roma 6:21, apan unsa may nakuha ninyong balos gikan ni adtong mga butang nga inyo nang pagakaulawan karon. Ang sangputan sa maong mga butang mao ang kamatayon. Mingaging tuig daghang kaulawan sa kinabuhi nato kay tungod di wala gyud ta makasubay sa kabubuton sa pagkabalaan, kabubuton sa amahan kun dili karaghanang sala. So naulawan kita ni ana. Og kining magpaulipong ka sa sala nga paingon sa kamatayon, usa kini ka pagkatalaw sa atong kinabuhing Kristohanon. Hinumdumi ang mga talawan paingon gyud sa disgrasya. Pinagdayag 21 bersikulo 8 nag-ingon, apan alang sa mga talawan og sa mga dili matinuohon og sa mga malaway, alang sa mga mamumuno og sa mga makihalawas nun og sa mga lumayan og sa mga magsisimbag mga Diyos og sa tanang mga bakakon, ang ilang bahin mao ang paghihiadto sa linaw nga magasilaog sa kalayo og asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Hinumdumi migsuon, nagaingon dinhi, primero gyud ang ingon apan alang sa mga talawan. Kining mga talawan nga Kristohanon, kasagaran gyud sila dili matinuohon. Kasagaran sila malaw-ayon. Sila mamumuno, makihalawason, lumayan, magsimbag mga Diyos nga naman. Kay talawan sila sa pagsubay sa kabubuton sa Dios. So, duharay agalon nato, sala o pagkamatarong. Kung sala, paingon sa kaulawan o kamatayon. Apan ang pagsunod, paingon ngadto sa pagkamatarong may suon. Dunay balos ka nato nga dili nato makuha nining kalibutan. Bisa pag unsa nato kadato, bisa pag unsa nato kabantog, dili nato makuha na adto lang yun sa langit. 2 Timoteo 4:8 nag-ingon, sukad karon adunay ginatagana alang kanako nga purong-purong sa pagkamatarong nga niadto unyang adlaw iganti kanako sa Ginoo ang matarong nga maghukom og dili lamang kanako ra kundi usab sa tanang mga nagahigugma sa iyang pagpadayig. So, unsa may atong gusto, kamatayon, kaulawan o kadtong mga nakaandam nga purong-purong nga dili nato makita madawat ining kalibutan ngadto lang sa ginharian sa Dios. Kunya dili na kay purong-purong naapagyoy atong bisti dinhiwa day maayong bisti nining kalibutan, maulawan ta og di ta makasulob og mga mamahalon di sama sa mga mo nang magukod-gukod ta sa unsay hulma ning kalibutan apan ayaw kahadlok kay tungod sa atong pagsunod sa pagkamatarong nagaingon ng pinadayag 19:8 o sa pagpangasaw unoon, gitugot ang pagbistig lino nga manipis, masidlak ug maputli. Dunay bistig nga giandam ang Dios kanato. So, unsa may imong sundon? Ang sala nga makamatay o ang pagkamatarong
nga makabuhi. Nini makita gyud igsuon sa atong kinabuhi karon kung kinsay atong amo, kinsay atong agalon, mao ba ang sala o mao ba ang pagkamatarong. Atong basahan 1 John 3:7. Mga anak, kinahanglan walay magapahisalaag kaninyo, ang nagahimog pagkamatarong, matarong man, maingon nga kadto siya matarong. So naagit ti sa pagsunod sa pagkamatarong, kay mao ni timaan nga ikaw usa gyud ka Kristohanon. So ikaduha may igsuon, no? Duha ka pagpili og usa ka resulta. Pagbag-o ang imong pilion o ang pagpabilin sa imong karaan kinabuhi. Versikulo 17 sa atong teksto, Roma 6:17, nagaingon, apan salamat sa Dios nga kamo mga ulipon kaniadto sa sala, karon nahimo na nga sa kinasing-kasing mga masinugtanon sa sulundon o sulundan sa tuluhan nga niini gitugyan ninyo ang inyong mga kaugalingon. So niini may igsuon, mahimo nato ang pagpili og ang estado nga mabag-o gyud ta. No, mahimo gyud na. So naa gyud ang atong pagpabilin diha sa pagpili kung kinsay asa ta maulipon sa pagbag-o ba o magpabiling ka sa imong karaang kinabuhi. Kining pagkabag-o maigsuon gikan ni sa kining pagkabag-o gikas pagkaulipon sa sala. Kuyaw kayo ni maigsuon. Niadto mo na atong kinabuhi, niadto mo nang gubot ang atong kinabuhi, wa tay ingon nga eksaktong paingnan, wa tay kasiguruhan, paingon ta didto sa kalayo sa impyerno. Apan karon nga Kristohanon ka na, nahimo ka ng templo sa Espiritu. Bag-o ka na. Kung templo ka sa Espiritu, magpabilin ka ba sa imong daang agalon? Hinumdumi migzoon ang 1 Corinthians 6:9-11 nagaingon, nasayod ba kamo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa ginarian sa Dios? Aya kamo pagpalimbong, walay mga makilawason, o mga tigsimba o Diyos, mga Diyos, mga mananapaw o mga bayot, no? Verse 10, o mga kawatan, o mga dalo, o mga palahubog, o mga tigpasipala, o mga tulisan, na makapanunod sa ginarian sa Dios. O kanadto, ang uban kaninyo, mga ingon niini. Apan kamo gihinluan na, kamo gibalaan na, kamo gimatarong na sa ngalan sa Ginoong Hesukristo ug diha sa Espiritu sa atong Dios. So, niadto kita templo diha sa dautan, apan karon templo na ta sa Ginoo. Nagaingon ang 1 Corinthians 6 verse 19-20 may igsuon. Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas templo sa Espiritu Santo nga nagapuyo sa sulod ninyo? O nga kini inyong nabatunan gikan sa Dios, kamo dili na sa inyong kaugalingon. Niadto natas kaugalingon tanang kahilas na anato. Apan karon kay templo ta Espiritu Santo dili na atong kaugalingon ni. Nga naman bersikulo 20 kay gipalit na kamo sa usa ka bili. Busa himayaan ninyo ang Dios diha sa inyong mga lawas. So ipilion nato pagbag-o o pagpabilin. Karon kita nga Kristohanon makabag-o kita sa atong kaugalingon kay tungod kita gilalin na gikan sa kangitngit paingon sa kahayag. Colossians 1:13, siya mao ang nagluwas kanato gikan sa kagahom sa kangitngit og naglalin kanato ngadto sa ganarian sa iyang anak nga pinalangga. Tiyaw na, gilalin na tas kangitngit paingon sa ginarian sa iyang anak. So, naagitas pagbag-o. Katungod, sukat na kita gilalin gikan sa kangitngit ngadto sa ginarian sa anak, masinugtanon na kita, dili na kita ingon mga gahig ulo. Masinugtanon ta diha. Og hinaot pa nga kita usab, mantigo magpanudlo
manudlo sa uban. Mga buhat 26 nag-iingon, apan bumangon ka og tumindog ka kay mitungha ko karon kanimo alang niining maong tuyo sa pagtudlo kanimo sa pag-alagad o pagpahimatuod sa mga butang nga niini nakita mo ako o sa mga butang nga niini magapakakita ako kanimo nga magapalingkawas ako kanimo gikan sa mga tao o sa mga hentil kang kinsa paadtuon ko ikaw aron sa pagpabuka sa ilang mga mata aron sila managpamili gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag o gikan sa kagamhanan ni Satanas ngadto sa Dios aron mapasaylo ang ilang mga sala o magadawat sila sa ilang bahin diha sa mga magahimong balaan pinagi sa pagsalig kanako. Kini pulong ni sa Dios ni Ginoong Jesucristo paingon kang Pablo. Kinsa ba si Pablo niadto? Templo siya sa Yawa. Mamamatay tao siya. Apan sa diha nga siya misakpan sa Ginoo, nahimo siyang templo sa Dios. Og karon siya gibag-o. Og nagpabilin sa pagbag-o kay tungod mi sugot siya sa sugo sa Ginoo nga siya magwali, magtudlo sa mga taong anaa sa kangitngit aron sila malikay o mahigawas diha sa kagahom sa kangitngit. So, maunang kinaming Kristiyano nga naa ta diha magpabilin sa pagbag-o dili ta magpabilin sa daan natong kinabuhi. Ang atong pagbag-o dili kay pagbag-o og relihiyon lang, pagbag-o og kinabuhi, pagbag-og biste, pagbag-og pagkatao, dili kundi pagbag-o sa pagkamatarong. Pagkamatarong. Kay ang pagkamatarong kinahanglan gyud nato og kinasing-kasing nga pagsunod sa atong Dios. Sumala sa atong teksto 17 ingon, apan salamat sa Dios nga kamong mga ulipon kaniadto sa sala karon nahimo na nga sa kinasing-kasing mga masinugtanon sa sulundan, sa tuluhan, na niini gitugyan ninyo ang inyong kaugalingon. Doon na commitment ang atong pagbag-o. Paingon didto sa pagkamatarong. Walay pagka aron ingnon kining atong pagbag-o maigsuon. Walay pagduha-duha. Walay balikay. Walay balikay maigsuon. Matthew 6:24, walay pagduha-duha, walay bisan kinsa nga arang makaalagad og duha ka agalon. Kay matabuman nga dumtan niya ang usa og higugmaon niya ang ikaduha. O dapigan niya ang usa og tamayon niya ang ikaduha. Dili ka mo makaalagad sa Dios og sa mga bahandi. So nga atong pagbag-o maigsuon, wa gyud pagduha-duha. Usa ra gyud atong tumong mao ang pag-alagad sa Dios. Unya wala puy balikay. 9 sa Lucas bersikulo 62 nagaingon, si Jesus mitubag kaniya, walay tawo nga angayan alang sa ginarian sa Dios kun kini siya sa nagkupot na sa daro bulingi pa sa likod. Wa gyud telling ay kanang magkupot na sa daro kining farmer no, kining magdaro na ang usa ka mag-uuma, kinahanglan tudling yun na. Tulid kayo na, mulingi pa nga ni, di yun siya mulampos, mabalikog yun ang iyang dalan. Mausap kita. Kinahanglan, piliun natong pagbag-o o dili ta pabili sa dahon. So, mao ka ng primero natong pagpili, no? Primero, musunod ta sa sala o mamatay. Ikaduha, magbag-o o magpabilin. Ikatulo, sa versikulo 18, resulta sa pagpili nato sa pagkamatarong o sa pagbag-o sa atong kinabuhi, mao kini ang pagbag-o libre sa sala. Gawas no na sa sala. Dili na ulipon sa sala. Kay doon na tayo determination nga magpabilin gyud ta diha sa atong commitment sa pagbag-o. No? Roma 6,
13 nagiingon, ayaw ninyo itugyan ang mga bahin sa inyong mga lawas ngadto sa sala aron kini himuong mga galamiton sa pagkadili matarong. Hinunua itugyan ninyo ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios. Ingon nga mga tao nga nangabuhi gikan sa kamatayon o itugyan ninyo ang mga bahin sa inyong mga lawas ngadto sa Dios aron mahimong mga galamiton o pagkamatarong. So kita doon na natay kagahom, doon na natay kaarangan nga mabuhat nato ang pagkamatarong. So busa malibre gid ta diha sa pagkaulipon sa sala o sa tunglo sa sala. Mahimo na nimong likayan ang sala, sumala pa sa atong gibasa Roma 6:13. Mahimo na natong balibaran ang mga sala. Og dili lang na, mahimo natong ihalad ang atong kaugalingon sa Dios. Di sa man ni adto na atas kalibutan maghalad, magbuntag, maghapon. So ang pagkabag-o gawas no na sa gahom sa sala. Dili na ulipon. O ikaduha, kung makasalamang gani may igsuon, na ang balang espiritu nga mag-witness nato. Sumala sa Romans 8:16, the Spirit of God bears witness with our spirit that we are children of God. Naagyo ang balang espiritu nga maoy mo kumbiktar ka nato sa atong espiritu nga kita anak sa Dios, so dili nato buhaton ang gawa sa iyang kabubuton. Busa kung mahulog manggalit ta sa sala nga dili nato tinuyuan, maigsuon, dali nato ni kalingkawasan. Kay may tungod naa pa gyud tay sala nga naglublob sa atong kaugalingon. Magginganlan na sa doktrina nga remaining sin or indwelling sin after nga ikaw naluwas. Dili pa ta perpekto mo nang naampulong maoy mag-ulay ka nato hangtod sa pag-abot ni Kristo kay tungad duna patay remaining sin. Pero ang remaining sin nato dili na mao ang tugkaran aron paingon ta sa impierno. Gitubos na ta ni Kristo sa atong original sa sin nga hulog nato ngadto sa impierno apan duna tay ginganlan og actual sin kay tungod duna tay remaining sin apan kanang remaining sin dili na makaulipon nato, dili na tan-aw giingon ni Pablo sa Roma 7:17 o bersikulo 20. Nagingon si Pablo sa Roma 7:17. Nagingon, sa ingon niya na dili na ako mao ang nagabuhat sa maong butang kundi ang sala nga naglublob sa sulod nako. So usahay na agtay makahimo ta sa kinalit nga makasala gyud ta parang dili na ang maong atong kaugalingong gibag-o na sa Dios ang mibuhat niya na kundi ang sala nga naglublob kanato. Bersikulo 20, karon kun maoy ginabuhat ko ang butang nga wala ko tinguhaa, dili ako mao ang nagbuhat niini kundi ang sala nga naglublob sa sulod nako. So doon na ko'y sala nga usahay dili wala nato tinguhaa pan nahulog yun ta. Dili na atong lihok sa atong bag-ong pagkatao kundi ang nagpabilin nga sala nga naglublob pa kanato. Karaghanang Kristohanon naulipon ni ana kay tungod kay ingon nila Espiritu Santo mo naghatag kanilang kining ng desire nga sige kuhaan na apan ang sala nga naglublob mo ay nagdikta kaniya og makasalam galinta atog yung i-confess pag dayon 1 John 1:9 nga naman kay dunay tay kining tigpataliwa nato 1 Timothy chapter 2 verse 5 kay adunay usara ka Dios og adunay usara ka tigpatiwala sa Dios og sa mga tao mao ang tao nga si Jesucristo. Naatay tigpatiwala, doon na tay attorney sa once na tayo ay nagkasala ta, nagsagid ta nga dili nato wala gyud nato na paningkamuti wa nato tinguha. Igo ta diha sa pagsugid, Lord, ang kuno nimo tanang mga sala nga dili wala nimo tinguha apan nahimo nimo tungod sa remaining sin, doon na tayo tigpataliwala. Mauna ang musulti sa amahan kini ako kining tao nga akong gitubo sa dugo
nakasala siya, pasayloan taon siya. Muna, bisan pa sa 1 John chapter 2 verse 1, nag-iingon, minahal kong mga anak, nagasulat ako kaninyo niining mga butanga aron kamo dili man nagpakasala. Apan kun may makasala man gayod, kita adunay manlalaban nga mga tubang sa amahan si Jesucristo ang matarong. Pagkanindot sa kinabuhi sa Kristohanon, dili ta magpabilin nga ulipon, nga ulipunon ta diha, maadik ta diha sa sala. Kay doon na tay tagapamagitan, may doon na tay mediator, doon na tay attorney, nga once we confess our sins, He is faithful and just to forgive us. 1 John 1:9, di ba? Kung isugid ta ang atong mga sala, siya kasaligan o makatarunganon nga tungod ni ana mopasaylo siya sa atong mga sala o magahinlo kanato gikan sa atong pagkadili makatarunganon nganuman dunay magtestify kanato nga kita usa na kataong matarong tungod gisulob nato ang pagkamatarong ni Kristo sa diha nga kita misalig kaniya. So busa may igsoon, nagaingon ang Roma 8:34, kinsa man ang mo pakanaog sa hukom sa silot? Silutan ba ta sa Dios tungod sa atong sala? Siya ba si Kristo Jesus ang musilot nato? Siya nga ang namatay o ang nabanhaw gikan sa mga patay? Ang anaa karon sa tuo sa Dios ang nagapangamuyo gayud alang kanato. Unang miingon ng Ginoo sa Hebrews 13 verse 5. Do not be covetous. Ayaw pagkahakog. Kay dunay panahad ang Dios, dili kita iwanan ni talikuran man. I will never leave you nor forsake you. So, on, kining atong pagtulon-an karon. Kung sa may gusto nimo, ulipon ka sa sala o ulipon sa pagkamatarong. Now, bagong tuig, kini karon, bagong tuig man kaha, kasagaran, daghay mga New Year's resolution na magbag-o na daw sila sa ilang kinabuhi. Apan pakyas ang tanan. Nga naman. Nga nung pakyas man sila. Kaya ang tinuod pagbag-o, magasugod sa buhat sa Dios sa imong kasing-kasing. Aron ikaw pagkabag-uhon. Busa sukad diha, do na kay kusog o kahimuan nga mabag-o ang imong kaugalingon gawas kung ikaw gibag-o na sa Dios, giluwas na sa Dios, gibon again na sa Ginoo. Karon kay gibag-o ka naman sa Dios, nga usa ka balaan o Kristohanon, do na kanay kahimuan nga bag-uhon ang imong mga kaugalingon. Timan ni, unsa may imong gusto, pagsunod sa sala, mga paingon sa kamatayon, o ang pagkamasinugtanon para sa pagkamatarong? Magpabiling ulipon sa sala o kagawasan? So isip Kristohano megzoon, walay naigahom ang sala nato. Katungod, dili na makaulipon ka nato. Gawas lang kung ikaw maadik sa pagsunod nining mga sugyot sa sala dining kalibutan. Diha nimo do na kay kagawasan kay dili ka na niya ulipon, gitubos ka na ni Jesus sa iyang balaang dugo. So busa magmasinagtanon ka sa kabubuton sa Dios. Hinaot pa, kung ikaw wala pa'y igo nga relasyon kang Kristo, ulipon ka sa sala, ulipon ka sa tanang gusto sa sala. Paingon sa imong kapildihan sa impyerno. Apan, kung imong paminawan, o imong sabton ang pulong sa Dios nga nag-awhag kanimo nga imong isurrender imong kinabuhi, musali kang Hesus na siya ang maurang manluluwas o imong talikdan ang imong mga sala, mamaluwas ka. Og doon na kay bag-ong agalon, mao si Jesucristo. Ginoo, salamat sa imong pulong karong hapon na hinaot pa nga ni dili mula bay kawang sa mga tigpaminaw. Bisan pa sa mga Kristohanon
Naot pa nga kini makapalig-on sa among pagsubay sa kamatuoran o pagsunod sa imong kabubuton aron mohamtong kami sa among pagkamatarong ug pagkabalaan ning kinabuhi. Ug alang sa wala pay relasyon kang Kristo, naot pa nga kini maoy makahatag dilag kakusog. Magduol kang Kristo, maghinulsol sa sala ug mosalig kaniya nga mao lamang ang maluluwas sa iyong kinabuhi. In Jesus' name. Amen.